ako dahil si Maymay Paglinawan Bilocora. Ako ipakita karon nga ana ang nagkahinahinay na og ka asinso ang payaw, nagka-improve na ang payaw. Proud ko nga taga payaw ko nga karon nga mas daghan ang hingadto sa payaw tungod sa floating cottage. O kinsay gusto nga mag-book, pwede ra mo mag-comments below para ihatag na ko ang mga numbers sa tagiya sa floating cottage sa payaw. Sige. Nagalang tubig. Sana all like kay. Ay, saragit ay gidala. Hulog pa yun. Wala pa guro kay. Wala ko nang niligas si Pudong. Ikaw na ba ka na sa isa te? O gani, sa Dili ka baluan ay. Be ako be. Ay, ikaw. Ako ante. Ako sa kante. Hoy, kamera ka. Hoy, sa alak mo ba? Hoy! Sakay natin! Madlok ko. Te ako sa kay te. Panawag na siya. Ito na, panawag na siya. Ano, pag-life jacket. Hoy, na-life jacket sa ilalo mo. Pag-life jacket. Murag diyan na lang pambata, pagkuha laglain. Pili mang, katong ilang anti. Ako sa isa. Jay kita duwagan. Pwede ba na, duwagod ako mana. Honay, nasundan ako ganina friend bag, isakay og sakyanan. Kay Mayor man to. Oh. Bisa ko isa kaya na. Hindi ko kabalong dala na ba? Anak-anak ramang gud na. Oh. Ilang mo ginpo ka na. Kinas din. Sige. Ala de. Pwede maklaro. Hoy, tarunga. Hoy, pag life jacket na, piste na, oy. Hoy!